Hoy! Ay! Takot sa ka diha! Ate, buong balay man ini. Malibang ta ko kuya. Ano ka malibang sa mong tukaran? Nga naami si Ardere. Giyaha kuya, sorry kay kuya. Gadali mo ko kuya nya. Nakalibang mo na kay ko ba? Oh. Pwede ko mag-CR dia kuya? Nasi-CR ka? Ay okay naman kayo dong. Ay, nasunod dong bro. Narabi bayad dong. Oh, bayad ya? Ay, problema ya. Pero, mau tanah ko na daw na kay vaccination card. Buang nga ya, wala gidro ba ya? Hala dong, di kina pwede dong. Di kina pasod basta walay vaccine card dong. Kay lisod na kayong panahon. Sige lang ko dyan. Ay, kay nagpaingon pugo karon sa barangay hall kay magpabaksin ko. Hala, sige, mawam ka. Amay nan, boss. Nga pila may bayad, boss? Nga dong, mag-unsa ka CR dong. Malibang ka, mangihi. Malibang ko, boss. Ay, basta ka na, boss. Basta libang, boss. Lain-lain, tag-presyo, ana. Ha? Malibang? Itlay-lay yung presyo? Ganun po, sige na, boss. Kaya marag... Kung anak kanya ko, boss, marag igit mo ni boss. Ala, sir. Basta igit imong tae, sir. Among singil, ano, sir. 80 gid, sir. Kaya magkalat ra ba na imong tae, sir. Nya, kamera mo limpyo. 80? Grabe. Kung tubulon ka, pila man po bayad? Kanang tubulon, sir. 20 na, sir. Kay busok man kana, di man na magkalat. Kay dagko man kana. Oo po, tita, boss. Nasakto juga, boss. Kay gahi mo siya, manargo lagi siya, boss, ba na? Ya, boss, ang kanang kuan, boss. Ang kanang normal lang siya nga pagka-delivery, boss. Kanang normal delivery, boss. Jace ra among singil, ana. O, jeez, ra? Nakibarato, mag-normal na lang ko, boss. Normal delivery lang ko, boss. Normal delivery ra. Dili mo igit, ha? Makaigit gani ka, bayad ka 80. Oo, lagi, boss. Oo, lagi, boss. Bigit, kay... Kung lagi, boss, kalibang mo na kayo ko. Ya, boss. Wala portahan yung CR, boss. Wa na portahan, boss. Kay para makakita kog nanikas makagwala. Sige, boss, kalibang na. Kalain naman po na, boss. Magtanaw ka nga malibang ko, dre, boss. Grabe, mauwa po ta, boss. Hindi ko kalibang ko na magtanaw sa kuha, boss, eh. Astilan ni mo dok ay muram kag bayot laki mata puro mata laki dire. Oh, kami noon po. Grabe lain na ni boss, eh. Oy, unsa man to dong oy, igit naman to. Abi ko mag normal delivery rang imuha. Kuha magud boss, eh. Kuno normal lang gunagod. Antay kan sikon ko na inig gawas nimo ha. Kanang boss, lagay tubig boss, human ako boss. Atay boss, wa rabi ko tubig dire boss kay may agas. May agas? Saan may nako boss, eh? Fukay pangilo ani. Atay boss, wa mi ko labay agas boss. Oy, pero sa mo sa. Kawa. Kani boss. Pwede ra mo siguro boss imo na ning balion o nya imong isod sa imong burit. Kaya sorry kay mo wag agas boss eh. Sa po nagkahoy boss, sa po nagdabuang na kagahi ana buang nga kaya. Pagkaman kayo, mabayad rin po kasi mga tarong ron niya. Pagkaman di, sawad ilo di ay. Ay na lang, boss. Ato pikas balay na ay CR. Pwede na ka mo ato, boss niya. Murag, badak 5. Taon eh. Ang kamo ba, manegosyo mo, way klaro. Otra Jeso! Sa taon, negosyo niya. Pagkaman, kung ano, way ka, ang ganay ka plus? Way ka ilo? Sa taon, subay. Ka-income to 10 pesos. No chicken. Boss, igit man eh, boss! 80 imong bayro nun, kay igit! Boss! Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers.